Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko og Farah, 18 anyos ug may ka-live-in partner. Nagpuyo sa Ozamis City. Punto legal kining akong suliran aron inyong hisabtan ingon ining mga panghitabo. Pa, dinhi lang sa day ka matugron sa pay. Para, nahibaho ka yun nga dili pwede. Pangitaon ko dito sa amo. Bisag karon lang gud pa. Nagsarbit ako mohangyo nimo. Nak, sorry ha. Pero kinahanglan yung kong mupauli sa amo. Sabtaon na ako. Next time na lang. Sige, good. Hangtod pa day karon gihapon. Wa pa gihapon mahibaw ang tinud nga pamilya ni Papa nga naata. Nak, maglisod pa si Papa nimo. Sabta lang ko una. Kita maoy mas labing nahibaw sa iyang sitwasyon. Pila na bitaw katuig mga misabot ko sa iyang sitwasyon. Ang ako lang ba nga muhatag sa tanta siyang time na to? Pero nak, nahibaw ka gyud nga dili pwede. Kung mahitabo na, gubot pa unya tas lukot ani kung mahibaw sila. Tanaw nimo, malipay ka ang tinuod nga pamilya ni Papa nimo. Kung pananglit, masayod sila nga doon na daay siya ay anak sa gawas o gitago lang ni niya o pila ka tuig. Ma. Farah, magpasalamat na lang ta nga bisag ingon ni ana si Papa nimo. Pero wa man ta niya pasagdi. Labi ka na gyud. Aron ka lang makahuman sa imong pag-eskwela. Sakto masad si mama ni mo lang ha. Kay kung imo ginang ipugos sa imong gusto, bisag unsang anggulo ha, kamo magyud mo i-alkansi kay dili man mo legal nga pamilya. Kuyaw paganig makasuhan ang imong mama ana. Masuya naman gud ko sa uban lang ka. May pa sila kay kompleto silang mga on sa kawas. Libre silang moadto sa bisan asa nga lugar. Nahibaw ko sa imong gibati lang ka. Nakasabot ko nimo ug nahibaw ko nga nakasabot imong mama nimo. Di lang tingali siya gusto nga maputol ang suporta sa imong papa nimo. Imagine, bisag anak ka sa gawas pero wa ba yagid kag pasagdi sa imong papa. Gi-enroll pa ka din sa private school. O dili sa unta mahitabo nga magkaila ta karon, di ba? Lang ka. Dali na. Manulat tas klase kay pila na lang kami notos, oh. Musod ang atong maestra sa sunod nga subject. Dali na. Oh, kinsa man ni? Number man? Hello? Para, ikaw ni Day. Kinsa ni palihog? Si Lourdes ni Day, ang imong mama, gida sa ospital kay giatake. Unsa na? Di ko gusto mawa si mama na ko, Tony. Langga. Mag-unsa na lang ko. Langga, para. Mag-ampo ta. Dili niya pasagdan si mama nimo. Si papa nimo, naibaw na ba? Ganihara kong nagsigig tawag. Pero, cannot be reached. Excuse me. Dok, kamusta si mama? We did everything we can. We're very sorry. Ginawa ko. Dili. Ma! Sakit kayo para na akong pagawa sa akong mama. Pero maayo na lang sad, kay wa ko pasagdi sa akong amahan.
ug siya mo'y miabaga sa tanang gastuhan gikan sa hospital bills ni mama, sa iyang haya, ug hangtod na sa adlaw sa lubong ni mama. Milabay ang 2 ka tuig. Nagsigi paghapon og suporta si papa nako sa akong pagtuon. Pero niining kayo na, panagsan na lang makabisita si papa nako. Kay nagkahinay na sab siya. Hangtod nga nag-live-in na lang sab mi si Tony. Unya. Ha? Naay nangita nako sa gawas? Ulang ga. Murag anak to si mong papa. Unsa? Kailan na siguro ka kung kinsa ko, no? May gini atubang ka nako. Una sa tanan, ang pinakatuyo nako kung nganong ni ako karon aron pasidan antika nga wa na kay makuha nga suporta gikan sa akong amahan. Ha? O gikaduha, ayaw pala pabaga si imong naong, uy. O ayaw pagipakita pa sa akong amahan kung dili ka gustong ikihati ka. Maundang na di ko sa kong pagtuunan nilang ka. Dili meta na pwede nga ilang putlon ang suporta sa ilang papa nimo eh. May katukol ba yung sa kay anak ka? Di ba? Pero ikiha man kuno ko nila. Ikiha? Kung gusto man kasuha ko nung ilang ikiha nimo, ayaw pagtuwa na lang gawi. Giadlo ka lang nila, aron dili na ka makagukod pa sa imong katungod, isip anak sa gawas. Tony. Patay naman day. Unsa noy? Kida man to sa ospital adtong sa adlaw niya. Wala ko matabang. Ginoo ko. Kinsa man day ka day? Anong nangutana man ka? Wala ko na si Papa, Tony. Diin mo ka lang balita ah. Gusto lang unta ko mangumusta. Mong akong i-check dito sa ila. Umuwi akong nahibawan sa silingan nga kidade ko na sa ospital si Papa. Sa miaging adlaw pero wa na matabang. Ano sa plano nimo? Gusto ko makakita ni Papa sa katapusang higayon, Ton. Dili ba kiing na naman tika? Nagdili na ka magpakita, ah? Maluoy ka. Mahangyo ko bisag kadiyot lang. Dili ko musugot. Pahawa mo din eh! Para, bado na lang ta, kitingal din. Maiskandol pa niya hinuon mo din eh. Dili ka mo pahawa? Kaya ipakuha kang pulis din eh! Bugat gyud ang buot sa tinod nga pamilya ni Papa din hinako. Kay bisag sa katapusang higayon ni Papa, wa gyud ko makapaduol sa iyang lungon tungod kay dili sila musukot. Ang ako mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, pwede pa dayto nga abi kay sila mao'y tinuod nga pamilya? Kuhaan ko nila sa akong katungod isip anak pod sa akong amahan, nga mutan-aw sa katapusang higayon sa akong amahan? Ikaduhang pangutana, magkapasaka ba day sila kaso nako kung ipamugos kong akong katungod isip anak? Kay lagi, anak kuno ko sa gawas og dili legitimate child. Unsa man pong kasuhang ilang pwedeng i-file nako? Doon na ba ko'y posibleng nabuhat nga nakapalapas akong katungod isip illegitimate child? Kung doon naman, unsa man pod? Ikatulong pangutana, gusto kong mahuman sa akong pagtuon. O karon, kay patay naman ang akong papa attorney, doon na ba ko'y katungod sa SSS benefits sa akong amahan? Kung doon naman, mga pila masad ka porsyento ang pwede na kong makuha. Ikaupat o katapusan, misuway ko og pangayo sa akong igsuon bahin sa suporta nga akong gipangayo para lang ko makahuman sa akong pagtuon. Pero matod niya, dili kuno ko mahimong mangayo og suporta kay minyo na kuno ko. Tinuod pa di ay nga basta maminyo na ka, dili na pwedeng makapangayo suporta gikan sa akong amahan. Pero dili pa man sad mi kasado. Nagpuyo pa lang mi. Good as nagminyo na baday na kung nagpuyo lang.
Asa man ko mahimong moduol nga pwedeng makatabang sa akong sitwasyon. Palihog, tabang tambagi ko. Kini ang akong soliran, Farah. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og it's me, ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, behavioral, emotional nga mga pangutanag, mga problema sa mga nagmaoy, naga-hurt, nagka-problema din hagunsa pa ng ato ang mga gibati nganong ingon ani maning atong life agoy ayog question na anak gyud nang kinabuhi dili ta magproblema kitang tanan dili exempted dili ingon nga nitapos ang tuig bag-ong na pong problema ay naagod no pero naagi usahay nga mabit-bit gid natong mga problema pero sagdi lang mahuman ra ni Samas 2023 nahuman asam din ni padong pong atong mga problema ag mga suliran mahuman ra pod ni dasig lang guys og pwede gyud kayo na ninyo ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Padisad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante, kumplituha palihog ang detalye, hinungdan, sinugdanan, anang inyong mga pangutanag, mga problema pasabtami. Ayog diretsog pangutana kay para mahimuan og nindot nga script og drama. Nindot inyong mapaminaw. Nito akong life story, bahalag na problema, no? Okay raman day gihapon. Ma-inspired, no, ang mga maminaw. And most of all, mas klaro ug masakto amo ang mahatag nga tambag ug tubag sa inyong mga pangutana, ha? And thank you sa mga likers and followers nako sa Elaine Tantenko Bathan sa Facebook. Pwede gid ninyo pangitaon, guys, para magkita-kita pud ta lisod kaayo, no? Ako, kabasa ko sa inyong mga posts and I am very grateful and thankful sa inyong mga gipang post, no? Salamat kaayo ninyo. Thank you for the greetings katong pag Christmas. Thank you kaayo sa mga nag-like, sa mga nag-follow. Thank you kaayo for padayon ninyong pagpaminaw sa ato ang programa, pagsuporta, paghigugma nako ni Dr. Obra sa ato ang mga artista and of course sa mga nagkalain-laing programa sa ato ang stasyon sa DYHP, no? Hinaot unta nga this year, kami gihapoy number 1 ha, DYHP gihapon ha, kanang ato ang gihapong programa. Himuan taon mi ninyong number 1 padayon o pagsubaybay. Thank you kaayo. And greetings to Ma'am Beverly Padua Dalos Reyes, Jobert Nesperos, Irene Infiesto. Thank you also for the greetings, no, and mga like sa ato ang mga mo-comment din ha. Si Jason Apura, Abejuela, wishing you kat Christmas ni. Thank you kaayo for your greeting. Merry Christmas, Happy New Year, Happy Trickings, Pit Senior, tanan-tanan na, Valentine's, Kangkelax 10, no? I'm so overwhelmed sa inyong mga greeting. Ma'am Daisy Canizares, thank you. Si Febe Joy Engresial, usay di ko litok sakto sa inyong mga pangan. Pasensya kaayo, no? Boy Kanyada, Sir Boy Kanyada, hello. Thank you for the greeting. Kang Gina Bangonon, thank you. And also to Ma'am Elma Atos and Mika Ray Rojo, Jaja Herodias of Camotes, thank you also for your always continued support, love, and greetings. Love, love, love lang yun kaninyong tanan, no? And ato ang letter sender, taguon na to sa pangalan nga si Farah, 18 years old, from Osamis City. Kabata pa ni Muday na kay ka-live-in. Senior high pa maning 18, no? Kasayo man, So, una niyang pangutana. Pwede ba di ay kuno to nga abi kay sila maoy tinuod nga pamilya kuhaan ko nila sa akong katungod isik anapod sa akong amahan nga mutan-aw sa katapusang higayon sa akong amahan. Kibaw ka, naagyon ni mga ingon-aning klasik batasan ang pamilya nga murag teleserye ug salida. Ambot og gisunod ba na nila dinha sa mga dramang atong makit-an sa TV o rin ana lang gid sila kangilad og batasan nga unta makasabot sila nga ang ilahang amahan nga nasipyat na sayop na atong buhi pa siya ug nagbunga
ug ikaw no naay bata nga wa intawi labot no sa mga sins ug mga sayop ug sa mga sipyat sa mga naghimo ug nagmugna anang bataa. Pero tungod sad siguro no nga sakit sad sa buot pod sa pamilya nga ang ilahang panghimungtan kay tungod mo'y mahimong reminder nila sa pagka-imperpekto ug pagkasayop sa ilahang papa nga di sila kadawat no maunang ilang panghimungtan ang bata, which is ikaw, no? So, kung ako, moingon ka og naaba kay katungod na agyod unta. Pero, mahug mangyud good nga usahay para mo iwas na lang tagubot, mulikay na lang tagsamok, mulugar na lang punta. Sayop, lisod, sakit, yun siya paminawon, huna-hunaon, dili sayon dawaton, pero in ani nga sitwasyon, moingon jud ko nga kitay mulugar. No, kay sakit naman gud pud na sad sa unang pamilya nga nawad-an, sakit pagyud mahibaw-an ang pagka-imperpekto o ang pagkasayop no sad sa ilahang amahan. Dili manggod tanan karong mga panahon na open o willing mudawat anang mga ingon anak kamatuoran. Na timingan ka nga kani silang pamilyaha are not willing nga mudawat ug mo accept nimo as their half sister. No nga kadugo man unta pud na sa ilahang papa ug ila manggid unta ng kadugo. Naagyod. In fact, ako'y mga kaila nga ingon ana nga bisag unsaon natug tambag ug ingon nga waysa ang bata igsuon na nimo dili gyud. So di sa gyud na nato mapugos, so ato na lang gyud untang respetaran. Besides, naa may laing-laing ways no sa paghatag nato og respetar, pagduaw, pagampo sa kalag sa imong papa. Lawas naman lang pud na no, di naman pud ta makarelate pud niya kay di naman pud na mutingog. Wa naman na. No, so maybe mas adto lang ta simbahan, magampo ta, magpamisa ta para mo iwas na lang tagubot. Kaduhang pangutana, makapasa ka ba di ay silag kaso nako kung ipamugos ko akong katungod isip anak? Kay lagi, anak kuno ko sa gawas ug dili legitimate child, unsa man pong kasuha. Ang nakalapas sa akong katungod isip illegitimate child kung do naman unsa man pod. Sa ako ang pagkaabogado, sa ako ang pagtuon sa balaod, wa ko'y nahuna-hunaan. Nga kaso nga pwede ipasaka nimo tungod kay illegitimate child ka inday. In fact, ikaw mo'y na ay mga katungod nga angay nimong i-claim ug angay nimong i-assert ngadto sa ilaha tungod kay anak pug ka sa imuhang papa maskig illegitimate. Wa ko nag-ingon nga pareha mog katungod sa mga legitimate nga child no sa imong igsuon, half brothers or half sisters nimo, pero to some extent gitagaan ka sa balaod ug katungod kay lagi wa may labot ang illegitimate child sa sayop sa ginikanan. Pero wa pud na moingon ang balaod nga gi-encourage na nato og okay lang nang ingon ana nga mga relasyon. Mao na nga isip pag-discourage ana dili gid mo mahimong equal footing sa legitimate children. Pero naagpud kay katungod. Bali, ikaw mo'y pwedeng makapasaka og kaso to assert your right as an illegitimate child sa imuhang papa. Ikatulong pangutana, gusto kong muhuman sa akong pagtuon. Very good, Inday. Og karon kay patay naman akong papa, attorney, do na bakoy katungod sa SSS benefits sa akong amahan? Kung do naman, pila man sad kaha ang porsyento nga pwede na kong makuha. Okay, ang ako nahibawaan sa SSS, ang mga makakuhaan na it's usually the surviving spouse, no? Pero dili raman siguro SSS. Di po ko sure, no, kung unsay mga nakabilin sa imuhang papa nga ni panaw na naabay yuta, naabay bank account didto nga angay nilang bahin-bahinon kay apil ka in town inday sa binahinay. Like I said, di man gani equal sa iyang mga legitimate children pero naa kay bahin. Maybe you can look into that also para makakuha po ka sa imuhang katungod, ha? Ikaupat og katapusang pangutana, ni suway ko og hangyo sa akong igsuon bahin sa suporta nga akong gipangayo para lang ko makahuman sa akong pagtuon, pero matud niya dili kuno ko pwede mangayo og suporta kay minyo na daw ko. Tinuod ba di ay nga basta maminyo na ka dili na pwede makapangayo og suporta gikan sa akong amahan? Pero dili pa man ko mi kasado, attorney, bitaw live-in raman, nagpuyo lang man me. Good as minyo ba di ay na nga nagpuyo lang, asa man ko pwedeng muduol nga pwedeng makatabang sa akong sitwasyon. Una sa tanan, di ka minyo.
common law, you are not married. Nag-live-in ka but you are not married. No, di naman gud na silang maingon akong ka-live-in o sa ako na lang bana. Kay mo naman lang yun na, sama naman lang jud kas banag asawa. Pero as long as di mo kasado, you are single. Your status legally is single. Second, even if married na ka, no, even if niminyo gyud ka sa tinud-anay, kung nagskwela pa man ka, pwede pa gyud ka gihapon makapangayo, or even if of age na ka, naamang kay katungod sa bahin sa mga kabutangan or kabilinggan or mga kabilin sa imuhang papa. No, di man na nila pwede idili nimo. No, so pwede ra gyud gihapon kang mangayo, di nila pwedeng himuong rason nga nag-live-in ka or moingon sila minyo ka. In the first place, dili ka minyo. No, so regardless, naa gyud kay katungod whether minyo ka, live-in ka or dili. Unsa man atong basihan kay anak ka. Bas hala nag-illegitimate ka na akay katungod. And I think you should assert that right as a child, no? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.